What's up mga kabukid? For tonight's video mga kabukid ay kakain tayo mga kabukid dito sa Boy Sugba. Dere ni located mga kabukid sa IT Park, Cebu. Atong gi-order di ay mga kabukid is ikaning ilang bulalo. Unya atong giparisan mga kabukid og pansit gisado. Kay mo magyud ni kabukid no ang lami iparis sa rice mga kabukid kaning pansit gisado. Nya kung kaon sa kag pansit gisado mga kabukid lami sad na si kinamuton. Kay pakit yung kanon mga kabukid. Nya atong parisan ani ilang chicken inasal. Pait kabukid daog ayo. Shout out di ko sa akong mga followers diha. O katong mga dili kasabot kay English. Wate mahimo. Bitaw kabukid. Mas komportable yung kita mastorya Bisaya kay ditso atong kuan. Atong storya. Kuning English magsigilan lang tando. Yun. Shout out sa ko sa itong mga followers diha sa kawan. Sa Kenya, Uruguay, Bangladesh, o sa atong mga OFW nga followers. Salamat kay sa inyong suporta mga kabukid no, sa inyong pagtanaw sa atong mga video. Hope you're in good hands. Located din ni mga kabukid sa IT Park, Lahog, Cebu City. Boy Sugba angan sa kaning atong gikan-an mga kabukid.